One day mga igsuon, you will tell your story sa iyong mga higala o how you overcome the challenges in life and how you cope up such situations, such very difficult and painful situations that stuck you for years. Basta di lang ka magpadala sa mga negative energy. You will do something for yourself to improve. Di kay maglingkod rasad ka, wag ka gyapo, wag ka ikapel ug madamlag kung di pug ka maninguha. So dapat naadzud kay istorya pod nga ngano how you make it, no? So it will be the guide for someone's survival. Kay kaning kinabuhi bara-bara ra gyud, no? Nganong ingon ani man ko nganong ingani man ko no? Nganong siya kuan man ana. O someday makaingon gyud ka ay mao di ay nga ingani ko sa Ginoo kay nade siya something nga gi-prepare nako. Ana mga igsuon, no? So keep smiling, no? Keep smiling just to hide your pain. Ayo sige maoy, sige kag diag istorya nga sus pait kay niya kong ginabuhi. Sige lang kamoy, sige kag pangaway didto nya. Remember ang mga friends, dili na tanan nagkuan nimo nagpaki unsay imong problema. Wala sila pakialam sa imong problema nimo. Dili tanan igsuon nga naglantaw nimo nga bisa magay ako mga silingan diri. Ako kabalo na unsa na mo ang ko kay talagsa ra man ko mugawas diri sa balay. Unya ang mga silingan wala pud kabalo na unsa pud ang gama. Wala na sila nagpaki oy nya. Makabalo na lang na sila nya. Mabasahan na nimo didto nya. Nga mo na imong i-post. Makapag-uol nila pero actually lagi na sila nagpaki nimo. So keep smiling nya. Kanang learn to fight your battles silently. Kanang ipasa Dios na tanan na imuhang mga battles, no? Ayaw og permi nga kanang maoy anang midja kay dili gina maka kuan. Ingon pa siguro ng uban mirisi. Tagam. Ingon pa siguro ka ana. Kay na mga tao nga nya og kana ra bang panahon nga maoy ta. Although makita nato ang true color sa atong friend o kinsa gi atong mga higala pero most of them gyud mingon gyud ay kuan man na siya gyud. Kuan man gyud na siya. Mao na siya kay kuan. Bisag suod kay nimo higala. Mo istorya na sila nimo ingon ana kay your spirit irritating your demons. Kuyawan tayo ning mabas tayo sagdi lamang gud kay ano sige ganahan ni atong wag simple kay nang ibas ta mga igsoon. Kira gina to ignore gina nato sila, no? Kira gina nato sila tagdon. Pagda lang gina nato silang maguol na sila diya. Pildig lagot. No? So manang survive gyud. Ay wa man kitay option. Kung ang resulta sa imong binuhatan is negative sa imong decision nahimo nga nakapaalaot nimo karakara ka din ha muritsing ka diya laban lang diya no maingon sila great pretender kinahanglan nga kuan kanila magpakita kanila makaluluoy gud kaayo ka samutan mga anak nila kinahanglan nga sa ikalipay nimo no di ka kinahanglan mag show off kung unsa ka mao ra gina imong buhaton pero gina importante